that came crashing over me. Who compares to you? You who gleam the morning night, the hope of all the earth is rest assured in your great love. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. When the evening fades, you call forth songs of joy. As the morning waits, we are children give you praise. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever compare. I said you Mayong gabi karong tanan nga naa sa matag usa ka mga panimalay nga makig-uban karon sa to ang devotional nga midweek, no? Every Wednesday sa gabi makita sa YouTube or Facebook, no?
So ni nga gabion na ato nga pagabasahon, no, palihog kog abli sa inyo nga mga Biblia, no, ato pagabasahon ang usa sa mga sinulat ni Matthew, no? Matthew 7. Mo kini ato ang patukuranan sa ato nga mensahe sa ato ang devotion na sa ato ang prayer meeting. Makita sa Matthew chapter 7. Chapter 7 verse 1 down to 5. Ako ang pagabasahon sa Bisaya nga hubad. Ang pulong sa Diyos nagaingon, ayaw ka mo pagpanghukom sa uban, aron dili ka mo paghukman. Kay ang hukom nga inyong ikapanaog, mausab ang ikakahukom kaninyo. Ang takos nga inyong ipanghatag, mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Anong tan-awon mo man ang puli nga naa sa mata sa imong igsuon. Wala hinuon nimo tagda ang truso nga anaa sa kagalingon mong mata. Gusaon man nimo pagkaingon sa imong igsuon, ambi kuhiton ko kanang puling gikan sa imong mata nga anaa may truso diha sa kagalingon mong mata. Maot, kuhaa na ang truso gikan sa kagalingon mong mata. Unya makita ka na pag-ayo sa pagkuhit sa puling gikan sa mata sa imong igsoon. Ang Dios dugag panalangin, no, sa mga pulong ato ang ibasa. Sa before to siya nga isay-isay, no, ang tibok ang mensahe ampo na ta, no, matagta mga itag kaalam, no, kaalam nga nang ito sa Ginoo magampo ta. Ginoong Diyos, hindi dapit sa kagabihion niya kami karon amahan sa pag simba na sab kanimo, sa pag padayon sa pagtuon sa mga pulong. Salamat amahan sa usa ka pribilehiyo nga mga gihatag kanamo nga kami magapadayon sa pag-alaga diha kanimo. Salamat sa pagtugot niini, salamat sa paghatag sa panahon sa matag usang nahimong naka-attend, no? Naka-attend sa mga devotional nga midweek every Wednesday. Salamat naman sa pagpanalangin nimo sa matag sa kamang kinabuhi, sa matag sa mga panimalay nga din ikaw gayon nakiguban, sa matag sa kamang kinabuhi sila nga mga tatagsa ka mga bulaton amahan. O Ginoong Diyos, ini nga mga takna sa mga isgot kami sa imong mga pulong lao manamo amahan nga ikaw mag-auban ka namo, magpataliwala nga malampuson kami nga matapos sa mga bulaton karon og ang mga pulong karon nga among pag-ausahan maghahatag kini dugang pang kaalam sa kagamit sa kagalamitan alang kanamo pagpadayon sa pagpangalaga diha kanimo, Ginoong Diyos. Busa amahan ining takna gamitay mo nga ubos ang alagad nga mo'y mag-saysay karon sa pulong tagay siya kaalam nga nangiton aron masulti nimo imong pulong sa mga yano lamang nga pamaagi amahan og kini mahimo masabtan usab sa imong mga kanakan. Pasakit naman na mo kini siya gitugyan og among pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi, usbon ko ang pag-ingon. Nining mga takna, no? Mubalik sa ito ang gibasa, no? Sa Matthew chapter 7 verse 1 down to 5. So klaro na kayo kung sa ito ang tema, no? Ito nga pag-isgutan nining mga takna. Atong tema nag-iingon nga judging others, no? Pag hukom sa uban, no? Paghukom sa uban. Nga naman nga sayon man kayo alang nato ang paghukom, no? So sa katawo di kita na mahimo nga makalimod kay di ta makabantay sa tuong dawita mustorya ato na siya nga gihukman, no? Nga naman ana raman kasayon, no? Nga naman nga kita nga mga tawo front man ta nga mahukman kitungod kita makasala, no? Wala siya ang unay yun nga rason anong nga makahukom to sa katawo
tungod at nakita niya nga abinato nga anak-anak, no. So tiyan lang tamudaan, no. Kana siya nga bahin paghukom sa isa ka tawo, dili na siya binuhatan sa mga magtotoo. Okay, no? Dili na siya maayo nga gawi, ingon nga isip ka usa ka magtotoo dayon hukman nimo ang usa ka tawo o iba bang silingan. Sometimes ang ato nga paghukom sa katawo kung sa to nga nakita, no. For example, kung lupyak gali ang nang dayon sigaw mata, moingon din ta nga drug addict na siya, no. Wala bag ka ng discrimination dayon, no. Pero hinunduman ha sa John 7 chapter 7:24. Si John dito nga, do not judge by appearance. Ayaw hukwiyang sa katao pinagi sa mga nakita. So mong na usually good kita nga mga tao, no, nga mahukom ta sa katao nagadepende kung usa to nga nakita. Kay kita nga tao na sa to ang kini nga pagka judgmental mga isip ko sa Kristohanon, isip nga nagtuon ta sa pulong sa Ginoo. Ato na siyang likayan. Di ta makahimuan ng anak nga binuhatan, no. Now, usap po sa rason nga nung makahukom ta sa katawo, sadya nga makasala ang tawo dinhi ka nato. No? Kumanay nato nga ingana siya, munagi na siya. So, isip nga sa Kristohanon, isip nga mga anak sa Ginoo, dili ta worthy nga mo sulti anak niya. Although mahibalaan nato na siya sa unahan pa kitungod ato masya nga mangisgutan. Now, what the Bible says about judging, no? Sa may yung Biblia may tungod nini. Kapabol ba gyud ta nga mahukom sa uban? No, sa ubang tawo, sa tong silingan or sa ba sa tubang mga kaila ngana. O sa diya ba nga sa katawo na kahimong sala nato. Kining nabatay katungod nga mahukom nila, no? So kauna to ang kining prinsipyo sa Biblia, no? Pero sa panggobyerno, of course, na abogado, no, sila yung mahukom ng mga judge. Pero kauna to ang prinsipyo sa Biblia, magisgot ta may tungod sa Biblia, dili ta sa practical nga bahin, no? Criteria, no, about judging sa katawo. Sadya nga ang sa katawo makahimong sala, batok nimo. Now, unang punto diri, no, unang punto nga tong hisgutan, kiningon nga ayaw pagsultig daotan nga dusin mo nga isig ka tawo. Kumbaga, atong basahan ang Santiago, no. Santiago chapter 4 verse 11 down to 12. Matod pa diri, mga igsuon, ayaw na kamo paglinibak kay batok sa usag usa. Siya nga mangalibak og igsuon o maghukom sa igsuon, nagalibak batok sa kasuguan o nagahukom sa kasuguan. Apan kung imo manghukman ang kasuguan, ikaw dili day magatuman sa kasuguan, kung dili maghukom nini. Si usara ang magbabalaon og maghukom. Siya ang arang makaluwas og makalaglag. Apan ikaw, sikinsa ka man nga maghukom sa imong silingan. So, muna ang gingon ni Santiago, no, ni James. Mga ayaw pagsulti og kini nga dautan, no. So, sa may ingon. Matod pa diri, no. Apan kung imong hukman ang kasuguan, ikaw dili day magtutuman sa kasuguan kung dili maghukom niini. So ambot pasabot na siya og ikaw way kalainan, no, makahimo kag sala. Mga ayaw pagsulti og dili, ayaw pagsulti og dautan, no. Do not speak evil against one another. Muna gingon ni Santiago, ni James, no, sa iyang
sulat. Nga muna ingon once manggod nga ako sadya nga maglinibak kay ang term nga libak no, is negative na siya. Negative na siya was nga makadugang wala gilibak kanila. So therefore ang ilang nga gisgutan ana ang imuha nga kung unsa ka kung sa kadautan no unsa ka makasala mo na ang libak ng mga once nga makadugang gilibak ka murag masuk ka kay tungod negative ang imo lang nga gisultihan diha nimo. So nga na mga unsa may angay na to nga buhaton ini no ato ipakita ang pagkamaayo ngadto sa uban no ato ipakita ang pagkamaayo muna siya ang labing maayo nga ato pagabuhaton sama ni Ginoong Kristo di ba sadya nga gibugal-bugalan siya no sadya nga ilasan na siya sa cross saban iyang ipakita iyang nga pagkamayo sa iyang nga kinabuhi ngadto sa bang tawo no, maski gamay nga pulong wa gyud tay nadungog gikan sa Ginoo nga na murag ato sila murag gi-condemn sa Ginoong tawo ba wala gyud ipakita sa Ginoo ang iyang pagkamaayo iyang nga kindness so mo ni siya sadya nga na sa katawo nga makasa nimo no ayon siya sultiyo kini nga dawtan ayon sa hukmidayon no saman show kindness toward others no ipakita ang pagkamayo na ato basa na Ephesians 4:32 no Ephesians 4:32 matod pa diri mapuanguron kamo ang usa nga sa usa nga mga malulot og kasing-kasing nga pinasaylo ay kamo ang usa sa usa maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo so muna ang panambago ni Apostol Paul nga ni kanato sadya nga makasala ang tawo kay diha sa akong ginginas diha magsugod nga ikaw mukom sa tawo sadya nga ang sa katawo naghimo nga sala labi na diha kanimo pero sa man to nga respond ni ana puanguron kamo kindness no ngadto sa usa kay tungod ipasaylo kita sa Dios ato nga mga sala no? Instead nga hukman ta sa Ginoo yata nga i-condemn but sa migibot sa Ginoo yata nga gipasaylo so yan ra ba itong buhaton sa ato nga isig ka magka totoo ba ka or isig ka tawo o ato nga silingan nga instead nga musutag dautan nila itong ipakita ang pagkamaayo ato nga pagkakristohanon nga ato nga ang ato nga na-receive sa diha nga nadawatan ni Kristo sa diha nga gipasaylo ta ni Kristo no ato sila nga pasayloan no we have been forgiven our own sins the least we could do is be kind and forgiving to others so since nga gipasaylo ta sa Ginoo dili lisod alang nato ang pagpasaylo sa ubang tawo the least we could do is be kind and forgiving to others murag na siya marag na siya atong mahimo ang labing maayo dili kay pasigarbo na noong ka no di kana siya ingana siya ato na siyang dautod na siya maayo no mga bantayan tana no bantayan tana now Ephesians 4:29 matud pa diri kinahanglan walay sulting mahilas nga magula gikan sa inyong baba kundi kanang mga maayo lamang nga makapalig-on ug angay sa higayon aron makatag kini kayuhan ngadto sa mga patalinghog. So yan na ba no nga supposed to be sa to nga mga kinabuhi dapat wala gyud tay masulti nga dili maayo ngadto sa tong isikatawo. Mayo gyud unta mga kinahanglan ta nga i-practice tani no kana bang kanang magpakita tag kini nga positive ngadto sa mga tawo nga naghimo sa tuwa og kini nga negative nga mga butang marugid na ato nga mahimo ana ug maunay saman mo nagingon sa Biblia nga saman may tungod sa paghukom
nga instead gatos lang hukman, pakitatag maayo ngadto kanila, no? Show kindness toward others. Muna ang unang punto, no? Kung sa iyong siblihan may tungkol sa paghukom, ayaw pagsulti ug daotan ngadto sa imong isika katawo o isika magto or unsa ba na nimo isika tawo, no? So ikaduha, no, which is ang kamatuoran, no, we have no right to judge. Wala gyud tay katungod nga mohukom sa katawo, no. Ngano man, unang wala man tay katungod. Now, ato ang Biblia ato nga pasultihon. John, no? Ato ang Biblia sa John chapter 8. Sa kay siya kanindot nga panghitabo sa panahon ni Kristo. John chapter 8 verse 1 down to 5. Ug ang matag sa kanila mipauli sa iyang kagalingong balay. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibyo. Ug sa pagka adlawon siya miadto na usab sa templo. Ug ang tanang tawo nangadto kaniya ug siya milingkod ug iyang gipanudloan sila. Ug ngadto kaniya gipanagdala sa mga eskriba ug mga Pariseo ang usa ka bayi nga hingabtan nga nanapaw. Ug ilang gipatindog siya sa taliwala. Ug mingon sila kang Hesus, magtutudlo, kining babayhanan nadakpan diha gayud sa buhat sa pagpanapaw. Ug diha sa kasuguan si Moises nagsugo kanato nga ang ingon kaniya inahanglan gayud patyon pinaagi sa pagbato. Unsa maimo ikasulti mitungod kaniya? Kini lang gisulti sa pagsulay kaniya aron aduna sila ikasumbong bato kaniya. Ug si Jesus mitikubo ug nagsulat sa yuta pinaagi siya tudlo. Ug kay nagpadayon man gyud siya sa pagpangutana kaniya, siya mitulid ug mingon kanila, kinsa kaninyo ang walay sala? Maoy po na haglabay kaniyag bato. Ug unya miusab siya sa pagtikubo ug mipadayon sa pagsulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Okay. So no muna siya usa ka pahitabo no during ka ministry ang atong Ginoo. Sa mayang ingon, sa mayang gisulti ngadto sa mga Pariseo sa eskriba, no? Kinsa kaninyo ang walay sala maoy pauna haglabay kaniyag bato. So therefore, ang punto diha nga wa gyud tay katungod kay tungod kita makasala rata. No? Makasala rata. Mura ta ka nang nakigisulti sa amin. No nga atong gisultihan ang ato po nga kagalingon. Nibalik sa atong gisultihan. Sa diha nga nihukom kag tawo ang mga sulting imong gisulti ni balik ra nimo kay tungod makasala man ka. Mga wala kay katungod nga mahukom sa katawo. No? Muna ang giingon sa Ginoo, kung wala kay sala, hala, hukmin na sa katawo. Kung makasala ka, ayaw. No? Wala kay katungod. No? Muna ito hinduman nga, only God can judge us. Ang Ginoo ra gyud makahukom nato. Kung Ginoo ka, na kay right, no? Na kay katungod sa paghukom sa imong isig ka tawo. Pero tawo ra ka, katungod sa pag-unsay ranggo nimo diri sa Pilipinas, sa pag-usap usay mga usa nga titulo nga imong gidala-dala diri sa Pilipinas. Sa ngalan nga tawo ka, adyo kay katungod. No? Adyo kay katungod nga musulti. Sa pag ikaw mo oy milyonaryo diri sa kalibutan, ikaw may pinakadato, adyo kay katungod nga mohukom anang mga tawhana. Muna siya itong timanan migsuon. Ay katulo, no? Mabalik na ito nga gibasa sa ito nga patukuranan. Di doon ito makita ang ikatulo nga punto nga direct to the point si Mateo nga nisulti nini, no? Matud pa diri, judge not that ye be not judged.
Ayaw ka mo pagpanghukom sa uban aron dili ka mo paghukman. Kay ang hukom mga inyong ikapanaog mausab ang ikahukom kaninyo. Og ang takos nga inyong ipanghatag mo usab ang takos nga inyong dawato mo na akong gina nga sadya nga ni hukom ka sa katawo marang nag-insulting sa amin, nag-atubang sa amin. Mong isultihan ang imuha nga kagalingon. Ito yung duman ha, ang sala nga nabuhat niya o ang sala nga nabuhat nimo sa mata sa Ginoo, equal na siya sa ngalan nga sala. Kay ang Ginoo sadya nga maghukom siya. So sa katawo, for example sa mga dili mga magtotoo, walay kini nga kini nga ang sala nga mga nabuhat sa diha nga wala ka nakadawat sa Ginoo, unpardonable sin na siya. Wala gyud na pasaylo. Bisa pag usa ka gamay ala, kung sa mata sa tawo gamay kay to siya nga sala, pero sa mata sa Ginoo, sa ngalan nga sala, di gito siya mahimo nga mulabay lang sa mata sa Ginoo. Even kita, kung alang nimo kung imong sala nga gibuhat nimo sa banga sa Ginoo, gamay ra, pero sa Ginoo dako na kay na siya, no? Nahimo nga nahiubos ang Ginoo nga naglantaw sa atong kinabuhi if ever nakasala ta. Mga magamay man nagmadako mo na sa laa. Okay? Mga saman dili wala gyud tay katungod nga hukom, no? Kung di ka gusto nga paghukman, ay paghukom. Doon naman na kita nga tawo mindset yun nato dili ta ganahan ng hukman ta. No sa bang tawo no? Di gyud ta ganahan. Moingon dito nga mind your own business, mana na yung ta katungod. Dili ta ganahan maminaw. Mga kung di ka ganahan maminaw, kung di ka gusto nga hukman pud sa ubang tawo, kung di ka gusto nga ipakaon ang kanang recipe nga imong ipakaon niya, ayaw. Ayaw paghukom. Ug gina ang ingon diri. Verse 3, nganong tan-aw mo man ang puli nga naa sa mata si mo igsuon? Wala ino nimo tagda ang truso nga naa sa kagalingon ng mata. Una nga unaha, no? Examine unay imong kagalingon. Kung wala ba puy ikasaway or ikahukom ang tawo nga imong gihukom diha kanimo. Bugyo na importante. Bugyo na pamalandongi. Kung wala pa kay nahimo nga daotan. Verse 4, saan man nimo ang pagpakaingon sa migsuon, ambi, kuhiton ko ka ng puling ka sa iyong mata, nga ana may truso diya sa kagalingon mong mata. Maot, kuha na ang truso diya sa kagalingon mong mata, ug unya, makakita ka nga na pag-ayo sa pagkuhit sa puling ka sa mata sa iyong migsuon. Mga klaro kayo to siya, no? Ang purpose ini nga nung mo ni akong topic, itungod, sa kong nabantayan, di lang, mga unbeliever mo ay kusog kayo kaninga judgmental nga panguna-una ba even na ay mga bansa mga magtuto nga kusog kayo mahukom sa mga the way ilang nga nakita diha nimo mga gusto na ko nga ipa-remind sa inyo nga di na siya gawi no sa isikaw nga magtotoo na usa ka pultihan nga nagingon nga don't do others what you don't want done unto you. Ayaw buhata sa uban kung di ka gusto nga buhato na diha nimo.Ugin na. Don't do unto others what you don't want done unto you. Now, sa last na versikulo nga itong basahon, no? Makita kayo sa Galatia. Kung unsay angay itong buhaton, unsay angay itong ipakita sa atong isig ka mga magtotoo, isig ka tawo. Galatians 5 verses 22 down to 23. Mo kini, apan na bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagka mapanguron mo kanang kindness, pagka maayo, pagka matinumanon, kaaghop, pagpugong sa kagalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Excuse me. Sumaka na ang kini nga angay na itong ipakita sa itong isig magtotoo. Sa itong silingan, isig katawo.
Bisan asa tamad to mo gyud na siya kay mo gyud na ang gusto sa Ginoo nga pabuhat sa tuwa. So diha lang ko to bang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo na hinaut ko nga ang tanan no nahimo nga nakasabot kitungod ang ato nga topic is kini nga klaro kayo no, klaro kay anang nato. Nga nahimo to nga nasabtan nga dili gyud na siya maayong batunan sisig ka magtuto. So daghang salamat. Ang Diyos magkapanalangin sa mga pulong at ang Diyosahan. No sweet